Andam na ang Mandawi City College sa face-to-face classes sugod sa pagbukas sa bagong school year. Si Chelo Valiana sa report. Gipahibaw ni Konsehal Malcolm Sanchez, chairman sa Committee on Education sa Konseho, sa dakbayan sa Mandawi nga 10 milyones pesos ang gigahin sa dakbayan alang sa Mandawi City College. Daghan ang plano sa City Hall sama sa pagpatukod og kaugalingong building sa MCC nga sa pagkakaroon anaa sa Mandawi City Sports Complex. Hinuon bisan pa sa kakuwang sa mga classroom sa Mandawi City College, mamahimo ra gihapon silang makapahigayon sa limited face-to-face classes. Makaya naman kuan lang bitaw limited lang sad ang number sa students na ay mag-modular na asay mag face-to-face o na voluntary basis. Samtang si Ramses Dungog, Program Chair sa Bachelor of Science in Information Technology, nga importante kaayo ang face-to-face sa ilang mga tinunan, ilabi na nga naglambigit kini sa mga software programming. Giandam na ang computer lab sa MCC alang na sa face-to-face classes. But as long as we follow with our rules, we are ready for that because we already mentioned what are the capabilities of our laboratories at the same time with our facilities. Hinuon magpahimo og modular laboratory si Engineer Edgar Cortez, Program Chair sa Bachelor of Science in Industrial Technology alang sa modular classes. Tungod kay limitado raman ang mga tinunan nga makasalmot sa face-to-face classes sa lab room, gikinahanglan nga adunay laing laboratorio alang sa online classes. We have to retrofit the rooms like katong maglahi ng entrance exit, and then we make sure that the rooms are not kanabitang kulob siya. Oban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.